Paypayag akong gitukod dito sa luyo sa bungtod. May atop ininakogon, haligi kawayang buod. Ug ang gamay na kong kaingin, gitamnan kog mga saging, namuhit kog mga hayop, baboy, manok, kabaw ug kanding. Kung ang adlaw mo salog kagati, ondayon mo tikiyot, ang mga manok mamatog, ang hayop sa pangatulog. Ining abot sa kaadlawon, ang manok mo tugtugaok. Oras nas akong pagbangon, magluto akong tinughong. Ug dayon ako nagninyo kaminyo on nga tinuyo, kang nanay kini nga